Migula na ang resulta sa DNA test sa blood sample nga na-recover gikan sa usa ka condominium kung asa nakaplagang patay ang mag-live-in partner sa Davao City. Ani report ni John D. Esteban. Sa migulang DNA test result sa mga nakuhang sample sa dugo sa crime scene sa usa ka kondo sa Davao City, kung asa nakaplagang patay ang mag-live-in partner ni atong April 21, nagmatch kini sa mga biktima. Ang nakuhang dugo sa 6th floor nagmatch sa lalaking biktima, samta ang nakuha sulod sa room 319 pulos nagmatch sa lalaki ug babaeng biktima. Aban walay mitakdo sa duha ka persons of interest o POI. Usa kanila higala sa babaeng biktima. Gawas no na mga POI hangtod karon ug dili pa makonsiderang suspect kay wala pay gipasakang kaso bato kanila. Results natin kasi may hinihintay pa tayong result na sinasubmit natin, no, yung final walkthrough na kinakandak ng forensic unit at saka ng investigators ng Davao City Police Office. And then waiting for the result at saka yung sa dalawang cellphone na sinasubmit natin sa headquarters, praying ma'am na mayroon tayo information na makukuha doon. Gihimugatan ni Tuason nga kinahanglang dili dalion ang investigasyon aron sakto ang resulta ug masuta gyud kung unsa ang nahitabo. Samtang mupasa ka batud pa og reklamo ang mismong lokal nga panggamhanan batok sa management sa condominium human pakyas makahatag sa otoridad og kopya sa CCTV footage alang unta sa dali nga pagsulbad sa krimen. Ang girason sa management guba ang CCTV. Sumala sa DCPO, kalapasan kini sa amended closed circuit television ordinance sa syudad. Kaya yung city na ma'am yung magpa-file ng complaint against the management of the condo with the non-compliant of the CCTV, the violation of the city ordinance of the CCTV. Gisiguro sa Davao City Police Office nga mahatagan og katubagan ng mga pangutana sa maong krimen ug mahatagan og gustisya ang pamilya sa mga biktima. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.